Pigsote, pigsote, pigsote. Ang tanom panaribuhi kon ang tuna binayubo. Ang tanom madali tumubo. Pigsote, pigsote, pigsote. Ang tanom panaribuhi kay basi manaringsing men magbukat sing gidame. May tawong nga maduruto, maduruto manaribo. Iya tanong nga inataman, kaupay gadla pakinggan. Ingot kay iya inataman, mga bukad nga murang grang. May biwas nga natubo, sa bukad masaliwan. Pigsote, pigsote, pigsote. Ang tanom panaribuhi kon ang tuna binayubo. Ang tanom madali tumubo. Pigsote, pigsote, pigsote. Ang tanom panaribuhi kay basi manalingsing yan magbukad sing gidame. Problema, ang tanong niya nauuga. Ang daraga nagpatudo sa kanya kung ano pag-ataman niya.